Angel News Patrol. Paminanta si Patrol numero 4, Edgar Perolino. Ed? Giklaro ni Konsyal Eric Salcido, chairman sa Committee sa Public Utilities, nga dili kalabot sa pagkutlo sa kinabuhi ang tuyo sa iyang pamahayag sa pag-ambak sa tulay, kundi ang pagpabugnaw sa ilang utok sa mga troll nga nagpakatag og fake news. Kini ang pagpasabot ni Salcido agig reaction sa pamahayag ni Konsyal Ivy Imano atol sa sesyon ni adtong Lunes nga gidumala ni Vice Mayor Bebot Rodriguez may tungod sa maong isyu nga miani sa kadayang reaksyon diya sa social media. Sumala ni Salcido nga ang maong pamahayag para lamang sa mga fake pages nga nagpakatag og bakak nga impormasyon pato kaniya og sa atong gobyerno nga makahatag og dili maayong apekto. Nunot niini malaumon og nanawagan si Konsyal Eric Salcido sa katawhan nga susihon og sutaon pag-ayo ang unod sa ipang post diha sa social media ay muto o ipakatag ang maong impormasyon aron malikayan ang fake news. Ini nga balita atud kaninyo gikan sa Perolino Marketing nga may tigama sa sukang pinasarap ni Biboy. Gikan diri sa lokasyon, ako si numero 4 Angel Edgar Perolino para sa Angel Eye, Tanang Bayan sa Angel News Patrol. Reporting.